Tungod kay, Ano nahimo man siyang pastor? tungod kay Pre. ang ngalan, pastor, Ay. pastor ako yung ngalan niya. Pangas! Nag-adlaw yung Eme. Yes, may adlaw sa Bayro ni Bay. Welcome sa itong tulumanon. Mga agiik, Agukok o agak-ak. O karon, dilit na maglangay, ani akin ang unang paagik-ik. Dali na, dali, ilangay mo na pataan eh. Tay, nga naman. Dinak. Oh, Pangahoy dito, pangahoy, kay wadyo tay kahoy, ilong ay kurong panihapon. Pangahoy, idili ko tay. pangahoy, bisagin kita, pangahoy. Bili lagi ko. Pangahoy lagi! Bili lagi ko kay mahadlo ko. Kung sa magdi ka mangahoy, kay di ka mangahoy puspusan, ta ng bilog ha! Abi ni mo, Marie Eme, Oh, kana akong anak, pastor na! pastor. Oh, maayo din na siya pre sa mga Biblia. Taon, kaloy sa Ginoo, Mare, kana akong anak, pastor mana apan wa na kabalo unsay bersikulo kapitulo. Ha? Pastor niya. Wala ka palo sa Biblia. Unsay wala ka palo ang bersikulo o kapitulo. Akong usbon, kana anak nako, pastor, Oh. apan wa na kabalo bersikulo kapitulo sa Biblia, tungod kay, Ano nahimo man siyang pastor? tungod kay Pre. ang ngalan, pastor, Ay. pastor ako yung ngalan niya. Pangas! Dahil eme, mo abroad man ko. Adto man ko sa Saudi. Aron mabalaan dyan na ako nga wa ka magminuang, wa ka magloib na ako isip asawa. Kini nga punuan siya pa ako ni Dewey nga karabaw. Punuan yun sa paa? Ako ni Dewey nga karabaw. Pero Ano? matunan dyan ako nga di dyan ka magminuang. Karabaw. Karabaw, nga to karabaw. Oh, sige. Mau man ka na imong gusto. Ah, karabla Ems. Di abot na dyan ko. Pakisa ko na eh. Ha? Bago paganitang tabot aning ato ang balay, kiss dayon? Kiss tayo. Grabe. Gawas na ng kiss. Niya, ako nga kapon yung paa. Ayaw pa, kagilo ka. Oy. Akong lang tao ning punuan sa paa. Kumusta kong karabaw dire? Ay! Taon sa maniday Ems ni karabaw na akong gidrawing sa imong punuan yung paa? Di na may kay karabaw rin. Nadam ni Vargas lagi. Alangan kay kulang man ang imong pagdrawing, ako na lamang gipabutangan og Vargas. Ano magibutan mo Vargas? Kay para na imo daro. Ay, may patay. Okay, eme. Yes, daghang kay salamat sa to ang mga avid viewers karon. And thank you kayo sa ato ang mga suking tigpaminaw usab. Tigtanaw. Oh, tigtanaw o Tigtanaw, tigpaminaw. Kay Sa at ato the ang same pag- time na ay nagtrabaho, while nagtrabaho, Naminaw. naminaw sa ato ang tulumanon. Sa atong Thank you so tulumanon. much sa atong tulumanon, Mga agik-ik, aguk-ok, ug agak-ak. Kinili lang usab si Yummy Emmy. Og Bayro ni Bay. Alright, ay kalimot sa pag-subscribe sa mga YouTube channel that is Star Radio Tayasan PH. And of course, ako official Facebook page that is Yummy Emmy TV. Og sa akong FB page ang Bayro ni Bay Vlog. Yes, thank you so much. God bless. Bye-bye!